Hapsay ug tunhay ang kahimtang sa mga samang sa Central ug Eastern Visayas sa adlaw sa mga Santos. Samtang otoridad subsub sa pagbantay sa mga samang. Anang report ni Nico Sereno. Kaganihang buntag sa Victoria Memorial Park sa Tagbilaran City sa Bohol, di pa kayo daghan ang mga bibisita sa maong samang. Pangagpa sa kadaghanan, tungod kini sa nasinati nga tumang kainit sa panahon. Ang mga bibisita og sayo, mipasilong sa tents o nagpalandong sa mga nicho. Sa dakong punuan sa Talisay sa sulod sa samang, nagrelax usab ang pipila ka mga bisita gamit ang duyan. Daghan sab ang nagpalina o nagpaaso sa wala pa mo gawa sa sementeryo aron matud pa dili mo kuyog ang espiritu sa mga patay. Nidugok sab ang mga sikihudnon sa mga dagkong samang sa isla, sama sa Kaitikan Public Cemetery sa mga buot mo bisita sa mga patay. Usa kanila si Jennifer Ignacio nga kauban ang iyang pamilya midagkot og nang limpyo sa nicho sa ilang amahan. Mag-amo sa gilimpyuhan para tomorrow. Hugot sab ang seguridad nga gipatuman sa Siquijor Police Station kauban ang mga sakop sa Philippine Coast Guard. Gipakatap ang ilang tibuok puwersa sa upat ka mga dagkong sementeryo sa isla. Sa Campalanas Public Cemetery sa lungsod sa Lazi, naabtan pa ang mga opisyales sa barangay ug sa mga sakop sa Siquijor Province Parole and Probation Office nga nag-apa sa pagpanglimpyo sa mga nicho. Sa Catbalogan City, Samar, full force ang mga otoridad ug mga volunteers sa pagbantay sa mga dagkong sementeryo. Sayo pa lang kaganihang buntag, nakadeploy na sa Ginsorongan Public Cemetery ang mga otoridad gikan sa nagkadaiyang ahensya. Ang mga youth volunteers nga katambayayong sa medical team ready na usab. Samtang nagpadayon sa pag-abot-abot ang mga tao gikan sa isla nga mobisita sa mga sementeryo sa Dakbayan. Nagmalinaon sab ang mga samang sa lungsod sa Dolores, Taft ug Canavid sa Eastern Samar. Nabatyagan ang hinay nga pag-abot-abot sa mga tao nga mibisita sa mga sementeryo. Kay napanglantawan ang pagdagsa unya, ilabi na karong gabi, nakaplastada na ang kapulisan, force multipliers, ingon man mga opisyales sa mga barangay. Nang hatag sab og leaflets ang PNP para sa luwas nga paghandom sa All Saints ug All Souls Day. Dinhigitugtan ang pag-overnight sa mga samang apan higpit nga gidili ang pag-video sa lugar. Naghinay-hinay na usab og pangabot ang mga bibisita sa Ormoc Catholic Cemetery nga nahimutang sa barangay Canadyeng sa maong Dakbayan. Sa usa ka parte sa sementeryo, makita ang mga naninda ug makandila ug mga paypay. Makita sab ang tapok sa mga mulimpyuhay ug mamintalay sa mga nicho nga musugat sa mga bisita. Sama sa ubang dapit, gipangandaman sab ang pagdaghan sa mga tao karong gabi. Nico Sereno, Balitang Bisdak.